Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad. Good day mga idol. Isa daay ko sa inyong mga avid listeners. Na-inspire kong mag-share po ding akong story. Kay nicho nako og tambag. And I hope mapilian ninyo kining akong story og ma-air sa inyong programa. Taguan na lang ko ninyo sa pangalang Raj, 22 years old, taga sa Davao City. Isa day ko ka-formal nga gay mga idol. Gay ko, but simple lang. At first look, dili siya di mo mahibawan. Nga pusong binabai di ay ko. Raj, kapo kini mo oy. Macho kay kang tinaon sa imong gisuot ba? Pwede ma-in love? Sorry ka na lang, girl. Pero di taka-type. Hanggaw, kung siguro wala pa ko kaila sa imo ha. May chance kit nga, mailat ko nimo. Lucky yung kay kang tanaon ba? Kay lucky mangyod ko, pero humok ko kasing-kasing. Straight kay kang tanaon, Raj. Kabalo na ko, ana. Ang tama na sigig daig-daig diha. Ay kabala ka, dili ko magpalibre. Diin ka mandagikan ha? Ay, nang-apply kong trabaho sa call center. Unya, kumusta man? Siyempre, nadawat. Uy, congrats! Thank you. Kuya Totoy og Lola Hubag. Nag-apply ko work sa usa ka BPO company diri sa Davao. Pero before ana, nagkaila mi ni June sa Facebook mga idol. Dili niya tinuod nga pangalan. Siya ang nag-refer nako nga mag-apply sa call center. Sa Facebook rami nagkaila mga idol. Tungod pod sa siging chat-chat ug pagsikig update sa matag adlaw. Hinungdan nga nagka-close ming duha. Og nakaloy-an ang akong pagpang-apply mga idol. Nakapasa ko. Og nakaschedule nang mag-training. Mautong gipahibaw dayon ako si June. And happy kaayo siya para nako. Nakapasa ko, June. Uy, congrats. Hingna lang ko ha, kung need ni mugtabang. I can help you. Unsa pa may kailangan nimo? Nag-process na kong requirements karon. Og need na kong boarding house nga mastayhan nga duol sa company. Adi ay? Oh, pwede ka magstay diri sa akong boarding house for the meantime. Ha? Sure ka? Wala kauban diha? Wala imo uyab? Wala uy. Sige. Diha usa ko mo stay. Okay, pabuton ta ka ha. Diaram ako sa boulevard. Okay, June. See you. OMG. Sa boarding house ko magstay? Manghandam na ko sa akong mga gamit. Sumao na to mga idol. Nag-offer si June. Nga pastayhon ko sa ihang place sa Boulevard. Kay walking distance lang kini sa company nga akong gi-applyan. Og sa akong pag-abot sa ihang place mga idol. First, kita pa lang namo. Okay, cute kaayo mi. Og wala ko nag-expect sab. Nga sa among unang panagkita, may mahitabo namo. Ingnan ako ninyong humok og ilong mga idol. Pero watchan ako kapugi ang akong kaugalingon. Tungod kay, grabe ka sweet si June. Og butan pagyud kaayo. Mautong nibigay ko mga idol. Ug sa paglabay sa mga adlaw, na-feel pod nako nga dili lang siya sweet. Concern pagyud mga idol. Bulakaw na ka? Muduty na ko ha. Unsa man niya? Kwarta. Pangkaon na nimo para dili ka magutman. Thanks, June ha. Kasweet na lang yun nimo, oy. Sige na, kimbalate na ka. Amping ha.
Of course, mag-amping gyud ko. Ay, may labot sa tagmaayo ani oy. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Nilabay pa ang pila ka mga adlaw. Nagtapad na gyud migtulog ni June. Ug ambot, kung kabalo pa siya nga nakamata ko ato nga time, nga naa siya'y katawag, naa siya'y ka-video call. Sapa kani kaayo ang ilang chat sa messenger mga idol. Ug sweet food kayo sila. Dito na ko nag-start og overthink. Kung kinsa to siya. Kung uyab ba to niya mga idol. So after ato, gistalk na ko ang FB ni June and I found out sa isa ka shared post niya nga naay isa ka person nga gina-mention sa iyang mga workmates og didto ko nag-overthink na sabog maayo kung uyab ba gyud to niya or ka-fling lang or ginapanguyaban pa. Nasakitan ko. Kay honestly, na-attach na gyud ko kang June mga idol after atong may nahitabo namo. Kaso lang, dili lagi ko sure kung interesado pa gyud siya nako. Naglibog ko kung unsa bay buhaton ko mga idol. Kung asa ko ilugar ang akong sarili, kay wa man may label. Why assurance? Unsa bay akong buhaton? Diretsohon ko ba siya og pangutana kung unsay naa namong duha? Kung friends with benefits lang ba gyud mi? Or i-ask pa nako siya og utro kung naa ba gyud siya'y uyab or kinsa tong kina-mention sa iyang mga workmates? Please, in town, tambagi ko ninyo mga idol. Diri na lang taman. Og magpaabot ko sa inyong tambag. Ang inyong letter sender, Raj. Maing hapon sa to ang letter sender nga si Raj. Maing hapon. Maadjong hapon na sab nimo din ha Kuya Totoy og syempre nimo po diha labs hi binga. Arita karon ni Raj. Kay namay nahitabo ninyo, but pasabot na ay affirmation, na ay pagtugot, so na ay mga mutual understanding nga di ninyo masulti gumikan kay nagpabiling, nagpabiling sekreto. Kay wa man gyud mo yung introduction sa inyong relationship. Kato imo mga pangaghap, pwede to nimo ipangutana siya. Unsa ba gyud mo? Unsa ba gyud ta? Friends with benefits lang or nakoy asahan nga relasyon nato sa umaabot nga panahon? Di ba la? Mao man mas maayo nga imuha siyang pangutan-on kung unsa gyud naa ninyong duha. Para pud ma-aware ka kung asa nimo ilugar ang imong kaugalingon. Kaya kung friends with benefits lang mo, so bot pasabot, wa kay angay kabalakan. Una man galing siya karelasyon. Kaya masabtan man nimo daan, oy. Lingaw-lingaw ra ning ato. Wa kay labot sa kuang personal nga kalipay, kay napugoy kalipay diri sa akong uyab. Yes, mo na angay nimong klarohon, Raj. Na mahamutang imong hunahuna ba nga friends with benefits ra dining amua. Wa day nay feelings pakapin. Kay lisod kaayo nga ikaw diha ga-expect ka nga namoy something. Kay lagi may nahitabo ninyong duha. So mas maayo gyud nga mangutana ka. Dili man dautan nga mangutana ka ba? Isulti lang in a nice way. Nag-abot mong gunay mong una-una karon because it is the time nga mobayad pa kasi ang utang kabubuton. Napaka sa period gaga-adjust pa ka diya, nangita pa ka boarding house, imuhang trabahoan, and all the people surround you. Di ba la? Yes, unya sa laing bahin, sweet siya sa imuha, concerned siya sa imuha, hatagan pag yung kagkwarta para pangkaon nimo. So concerned siya as a friend. Bitawa ta masayod kung unsa yun. Yes, murag maipit ka ba? Pero sa nga nanay hinitabo ninyo, di po may gusto ni Lola nga moabot po sa point nga dira na lang ka perminti, makulong na ka diha, and then wala kay kagawasan gumikan kay napakay utang kabubuton nga giapas sa iya ha. Kinahanglan nimong bayaran. Sako lang laha. Moagri ko Kuya Totoy. So kung makaplastar na ka, Raj, mas maayo nga mo hawa ka diha. Aron nga dili mo dako ang imuhang utang na loob sa iyaha. Ug aron sab dili ka masakitan if ever moingon siya nimo nga friends ra gyud mo. Ngita na lang gyud og imuhang boarding house. Kung makasweldo na ka ba, kung makaplastar na ka,
Pero kung wala pa, tiis-tiis lang sa kadiha karon. Mas maayo man sab ng imuhang sariling boarding house. Kay at least na kay freedom ba, pwede po ka magdalag mga bisita nimo. Pwede makaanahay imuhang family. Makapabuot ka diha kung sa imong buhaton sa imong boarding house. Sige lang if ever mo hawag yung kadiha. Sakit yun na sa imuhang dughan kay murag na fall na yun ka sa iyaha ba. Kay fa-fall pod kayo si Dudong John tungod kay sweet kayo. Nya concern pag yun. Sige lang Raj, mawala raman ang pain ba. Wala may mulungtad, aning kalibutan. Sa sugod, sakit yun na but eventually mawala ra na. Yes, salamat Kabisyo sa imong pagpadagsuwat. Salamat sa imong pagsalig din atong programa. Og ikaw Kabisyo, pwede po ka magpadagsuwat nga rin sa tuang stasyon 90.7 Love Radio. Kauban si Kuya Totoy Lola Hubag. #Dear Kuya Totoy Lola Hubag. EPM, Lola Hubag Love Radio. Ako Kuya Totoy Love Radio Davao o Love Radio Davao page. Mamahimong confidential ang imong pangalan, imong identity, depende sa imo kung unsay gusto nimo mahitabo. Salamat sa imong pagsalig Kabisyo. Salamat sa imong pagpaminaw. Salamat Raj! Ako si Kuya Totoy. Og ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always!